Po. Tay. Umuti ka tao-tao tayo. Yaya! Diyan na! Diyan na! Diyan na yan mo! Pinatita tayo katulungan. Sir, adatuyak ruwar agdaldalas. Mayat man. Ay nga nga tatinakan natataatoy katulong may. Gimagat Katulong na patita. Diyan na! Anya! Ay na! Apaw! Diyan na! Ay na! Apaw! Nagsiksi ka magparot tiro tayo na kanong tupay ngay nga malmalpas day tangaroro tamo. Ay na apaw! Sir. Ay na! Agbuy-buya ka tinitflex habang agiruro out Ni Sir Met, kasla agdadamo. Among sir, day tati kong punada nga multitasking. Apaw! Sana po dati katulong nga naalam eh. Ay na! Naguray man! Hindi tatasuot mo! Ay na! Naka-gown ka! Naka-high heels ka! Ano ata? Maki-Miss Universe ka! Ay na! Kinay-ala pero may muti pa nakabalko mo! Ay na! Ay naabaw! Nag-sunglass ka pa! Nakadakil dati pa yung mau! Awanti inay ito! Ay na po, sir. Relax. Relax, sir. Inhale. Exhale. Amuyo gamin, sir. It's very hot, sir. It's facial ko lang di kalman, sir. Ito nga, nakaridobak pa isang hangko nga kaya, sir, nagkaroon tipeka. Ito nga, relax ka lang, sir. Inak magkiditimplaan, sir, tidos ka. Nabanugak nga nagparot ti ruot, sir. Please, inka na, sir. Ibahan ka nga romaniklamo ka, di. Inka, sir. Si Mission nila talaga dato eh. A few moments later. Maya man, ka nakapanunod kang agpunas kada gitarwangan kintaw-tawa. Yes, sir. Nakaaramid ka mo ilang tikus-kus tao, tatangal da. Basta ako mga kinanayaw na. Ay na, apaw. Masaya at sir, kada ginatang ni sir nga kodik ko. Ay, adda, apaw. Sumalati. Thank you, sir. Nagwa! Ang Diyos na ita! Hihaan, sir. Hugay sa ulo mo. Di ba lang imbaga, nakitang may ininom ka. Ay na po, sir. Hanak nga pabasulin, sir. Kanadi kayo nga nagdamag. Numaminsan agdamag kayo gamin, sir. Anya? Common sense. Anya? Surmit. Ay napo kung si Mission kanya talaga. Ay napaw, gusto man lang tatan, hindi ka man laglutaw. Ay napaw, tanay, mabisina ka. Ay napo. Ay, sir, anya nga iti ilutok sa... Conforme, madam. It's up to you. Basta jay na imas, ha? Basta jay na imas. It's up to you. It's up to you. Ay na. Sige, sir, garod. Relax. Ate nga, sir, ko na Isirak mo garod, sir, day taglino, sir, Rem. Tagluto at. Consumption nga talaga. Ay na. Sir! Manganan! Nagpuraman? Nakalutan? Nakaluto ka tayan? Bisina ka talaga. Sir, manganan. Bakit nagpartak na mga nakalutaw? Sigurado ka, Yes, sir. Sige, sir. Nagtugaw kayo, sir. Inapo. Relax, sir. Enjoy your meal, sir. Inapo. Naa! Tanda na tayo! Tanda na tayo! Si Dayo, sir. Ina! Request mo. Ina ko nak! Magluto ka, tinaimas nga si Daay. Tay, naimas nga si Daay. Ano tayo tayo? Ala, sir. Kinuso mo ti request you, sir. Dati kong punakon at dati demensyo's you, sir. Di ba ko na
It's up to you. Oh, it's up to you. You just follow your instructions. Kunak, it's up to you. Nuwan niya di iluto. Basta naibas. Ay na. Talaga, agyung demensyos ka, sir. Talaga. It's up to you, kunam. Sir. Sir. Kami maray. Adaman ti bagak, adaman ti request ko, sir, please. Ano ba request mo? Sir, mabalin nga sukatan nyo di pom ko. Anya. Adi 5 inch, sir. Kasi ano kikas na lang kiimpis di pom ko, sir, ko. Madiak nakaturog, sir, di rabi eh. Nagsakit ti bukod ko, promise. Kababayin pa yung magkanya, Mike. Sir, Kami sir, maray. dapay may isa. Ay na. Di ka pala mawawalan ng request. Sige na, sir. Nyamanday ka na. Ay, sir, di ba pang 4 days ko kanya yun, sir. Hindi lang mabalin nga ingato yun di sweldo ti 15,000, sir. 15,000! No, mo kaya, sir, 20,000 latay. Sige na, sir. Sige na, sir. Patay mo na. Patay mo na. 20,000 lang, sir. Ay,